Taliwa sa gipatumang enhanced community quarantine, ubay-ubay nga mga violators ang nasita. Lakip na niini ang 8 ka mga lalaking nagtigbakay. Siluan mayroon din sa report. Arestado kining 8 ka mga lalaki human maaktuhing nagtigbakay pasado alas 10 kagahapon sa Sitio Lupa, Barangay Pahak. Kinibisan pa man sa gipatumang enhanced community quarantine sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Giila ang mga suspitsado nga sila si Rolando Godinez, 43 anyos, Noel Amistad, 46 anyos, Kevin Amores, 24 anyos, Ray Amores, 19 anyos, Danilo de la Peña, 50 anyos, Joel Alegres, 40 anyos, Albert Libaton, 24 anyos o Crescendo Rubin Jr., 38 anyos. Nakuha sa ilang posisyon ang 2 ka mga sunoy nga may mga tari o 500 pesos nga bet money. Gawa sa kasong illegal gambling, hayan magatubang usab sila o kalapasan sa curfew o disobedience to persons in authority. Bawo na to ning mga tao nga mupaygayon o gahig yung ulo, mag-andam sila daan og 80,000 para ila ipiyansa. But mao sa na ilang hunanaon, karong mga panahon na dili basta-basta kang makagawas kung bisag makapiyansa ka tungod kay ang atong judiciary nagskilital sila. Gawa sa 8 ka mga lalaki, nabantayan usab sa crisis management team nga daghan gihapon ang mga tao nga manggawa sa ilang panimay bisan kun way importanteng tuyo ug daw giabusaran ang quarantine pass. Subling pahimangno sa taga-crisis management team nga dili garantiya ang paghupot og quarantine pass nga ikaw dili matakdan sa COVID-19. Gani nakapadulhin noon kini sa peligro sa mga tao nga kanunay maggawas-gawas sa ilang panimay. What about as if it's normal? Sige, kung ano inyong buhaton, basta ang gobyerno, ang Dakbayan sa Lapu-Lapu, wa magkawang pagpahimangno sa tanan nga kanang quarantine pass, dakong kay gayunan nga ikaw matakdan o mamatay. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.